Sa atong unang pagbasa, gihisgutan nga ang Ginoo nagplano nga maghimog bag-ong kasabutan. Ang daang kasabutan tali sa nasod or katawhan sa Israel, gibarugan to sa 12 ka tribo, 12 ka mga anak ni Jacob. Kay kani si Jacob, apo ni Abraham, mao man ni siya ang ginganlan og Israel, ang amahan sa 12 ka nasod sa Israel, 12 ka kaliwatan. Kaning 12 ka kaliwatan sa Israel nahimong masupilon sa Ginoo. Wa na sila motuman sa balaod sa Ginoo, mao tong gibungkag sila sa Ginoo. Ang nahibilin na lang nga gihigugma sa Ginoo, usa na lang kabuok, ang Huda or katong kaliwat ni Huda or ni Judah, kay didto man na tao si Hari David. O gikan niining maong kaliwatan, gikan ni David, nagsaad ang Ginoo nga maghimo siya bag-ong katawhan, og ang naghimo niini mao na si Jesus. Og unsa may giunag buhat ni Jesus? Gibalik niya ang 12 ka mga kaning katawhan, dili na tribo kung dili apostoles. Unsa may ilang tumong ug unsa may ilang misyon? Una, aron muuban ni Jesus, makig-uban ni Jesus, mukuyog ni Jesus. Tawgo na og discipleship. Lingiyay mong tupad, yung naganahan ka makig-uban ni Jesus, na gusto ka mukuyog. Lahi sa nang mutan-aw ni Jesus, lahi sa nang mukuyog ni Jesus. Kita din sa atong pagsimba, unsa may atong tumong, mutan-aw ni Jesus o mukuyog ni Jesus? Kinsay mukuyog, taas sa kamot. Kanang wa mo pataas, kuyog mo siyawa. Oh, mao ra gyud na siya. Kay dinis kalibutan, duha ra man ka leaders ang angay natong kuyugan, ang Ginoo o ang yawa. Mao na siya. Daghan kay nagdebosyon ni Santo Niño, millions tibuok kalibutan. Pagpista diha Santo Niño, perti lisura ilakaw kay perti yung daghanang tao. Pero atong pangutana, pila ka buok ato ang gusto lang mutan-aw ni Santo Niño ug pila ka buok ato ang mukuyog yun sa kinabuhi ni Santo Niño? Sa inyong paminaw. Akong paminaw ato, mga 98% mutan-aw lang ni Santo Niño. Ang 2% gustong mupuyo, kuyog sa kinabuhi ni Santo Niño. Bisag din atong ingnon, kinsay gustong mupuyo sa kinabuhi ni Santo Niño? Taas sa kamot. Ah, daghan man di ay. Sayop di ko eh. Unsa may kinabuhi ni Santo Niño? Naa ang pagkaway sala. Kinsa dinhi ang way sala? Taas sa kamot. Oy, 100% man dayon. Mura magwa mo masayod sa inyong gibuhat. Ah, sige lang, pulos man kita nakasala. Kinsa ninyo sugod karon musaad na gyud nga din ako magpakasala? Ah, tulo na lang kabuok. Ang uban nagparag, ay di sa toy, di sa maing mamakaktang. Ah, ana dayon. Awa na, nakig-compromise na kasiyawa. Kusog man kita na, ah, lisod sa pader, musaad taw niya, mapakyas ra gyapon. Ana, kana kanang huna-huna amo na yung mga yawanon. Muna ningon, ningon sa unang pagbasa, ang akong balaod dili na itudlo, ako na yung isuwat sa ilang kasing-kasing o hunahuna. Din a kinahanglan nga duna pay tawo motudlo nila ilha ang Ginoo, kay sila mismo tudluan na sa akong espiritu. Muna, pag ingon ako kinsay mohunong sa sala karon, muingon gani ka nga, adi sad badaw eh, lisod kayo. Awa na, nakig-alayo na kasiyawa. So muna'y una ha, mukuyog Muuban ni Hesus. Mao sad na ang atong calling kay kaliwat naman ta sa bag-ong katawhan. Ang ato ng pattern sa kinabuhi mao na ang pattern sa kinabuhi ni Hesus nga gisunod sad sa 12 ka apostoles. Kung ang unang 12 usaray nauyunan sa Ginoo kay wa katuman ang uban, niining bag-ong 12 usa ra sad ang na-rejected sa Ginoo. Ang 11 nakatuman. Kinsa may na-rejected? By his own choice. Si Judas. So kanang dili mo kuyog sa Ginoo ug magbudhi sa Ginoo, mga Judas na. Ambot aning pundoka, pila ka buok Judas ani. Oh, daghan kay mga Judas eh. Bisan aning na nagwali, wagi siguro apil ning nagwali karon. Oh, Judas-Judas ba? Karon ikaduha, matod pa ni Hesus, magwali mo, magwali sa maayong balita. Preaching. So, discipleship, dili lang mokuyog ni Hesus, iya sa detang ipadala, pawalihon gyud. Mga asawa, kinsa ninyo ang mosaad nga sugod karon ako nagyong hatagag maayong balita ang akong bana? Ta sa kamot. Maayong balita. Kana bang inigabot nimo sa imong bana, ang imo dayong ihatag niya kalipay, dili kaguol. Kay magsikag ingon, wa na ko'y kwarta, mao ni atong paliton, mao ni atong paliton, guol. Labi na gina mga asawa nga mangayog kwartas bana, ang income sa bana iyang kuhaon, unya iya dayon tong isipon nga murag iya. Unya ang bana na say mangayo, gay tagplite diha day, way kwarta. Nata ko'y paliton, way kwarta. Ana. Ang kuno niya ba, nay mga asawang buangon, ingon ana. Di na mauhaw yung mga asawa. Matod pa sa Ginoo diha ni propeta ni San Pablo, Ephesians chapter 5, asawa, tahura og sunda ang inyong bana. Tinuod kamoy tagaan sa kwarta, kamoy mokupot, pero dili na inyo. Inyo nang duha. Ingno naman sa asawa, nganong ari man ka mangayo nako, wa ko'y kwarta. Ingong bana na man to nimo tanan. Ah, na kay gitaguan diha eh. Mo ana pa. Animal kayo. Nya nagtrabaho sa dang asawa. Ang iyang kwarta iya ra to. Ang kwarta sa bana iya sad. Nay mga asawang ingon ana, wa na din hiron mo simba. Basig na ay ni simba din eh, pipila ingon ana. So di na mao ang maayong balita nga kung unsay gusto, unsay makalipay sa imong kuyog sa kinabuhi, mo'y ihatag. Kung ang makalipay niya ang iyang kabit, unsa may imong ihatag? Pasaylo. Pasaylo. Pasaylo siya. Pasabot kanang mosaylo ra siya ba? Iya ra kang sayloan, nya di ra ka masuko. Mohilak ra ka. Gisayloan ka niya ba? Pasaylo. Kay moadto man siya siyang kabit. Kay imo nang babagan, unsa may mahitabo? Gubot. Kay di na namayong balita. Ang pasaylo. Moingon ra ka, sakit ning imong gibuhat nako. Imong gibuak, imong gisamaran ang akong kasing-kasing. But this cannot change my love for you. Oh, saylo din siya nimo. Moana din siya, hilas nimo, luod ang naong nimo. Ah, ato rin ato. Niya unsa man, buhat mo ana dili. Ah, wa na, na tingo. Ang mga bana, usahay, karon ra basang panahon na, porting daghan ng asawa nga mga hingabit na sa gayo, daghan na kayong nangumpisal na ko. Eh. Ang uban, mahadlok na lang gumukumpisal, kaya ako kunong iwali. Wa man sa tamo, wa man sa tamo hinganli, oy. Wa man tamo hinganli. Sama sa ni sila noon. Eh. Di man sa tanan nga babae ni kumpisal nako nangabit. Pero naanay nangumpisal nako nga maghilak in town. Maghilak ba? Kay nakapangabit, nakasa sa ilang bana. Og dili lang nangumpisal nako, Ubay-ubay na gyud, sobra na sa gidaghanon sa akong tudlo sa kamot o sa akong tiil. Ang niduol nako nga mga bana nagpatambag kay ang ilang asawa nasakpan nilang nangabit. Nya ra ba sa dig pangutana sad nako sa bana nya, "Ikaw, wa jud ka kagamit og laing babae?" Muduko sa ah, nakahimo sad pa din na ko, ah, mao day na nagtakod na day mo. Pero sa una dili kay na uso nga ang babae mubaws dayon sa laki. Karon kusog na kaayo tungod anang cellphone, kanang cellphone. Magpahaba man dayon ang babae, maghilak-hilak man dayon, unya i-post dayon nya na man sad ang iyang mga friends, ah, na man say mo tubay-tubay dito. "Oy, ayaw kaguol, ang Ginoo nagpadani mo og manluluwas, nagpadala nimo og manluluwas," ana, no? Ana, "Oy sus, ikaw no, hulog ng langit gyud ka." Eh, ana-ana sang kanahang dako ana nya. Sa may buhaton, pasaylo gyapon, pasaylo mo na maayong balita, pasaylo, pulong sa Ginoo mo na ito. Isangyaw imong anak, adik kay sa cellphone nya, bogo kay paeskwelahon, unsa may imong ihatag niyang maayong balita? Jawan. Una, ang pagdawat nga imo gid siyang anak. Pasabot, liwat siya nimo. Ana, no? Ingka pa diri, nagtinarong sa kog eskwela sa una, nya ngano man hindi man mo eskwela, kung naadik man ig cellphone, na timingan lang nga wa ay cellphone katong natao ka. Kay naa pa sa to'y cellphone atong panahon na, basin ikaw adik sa ka sa cellphone. Nakaron, imong dawaton nga imo siyang anak og liwat siya nimo. Giunsa man nimo sa una nga wa ka maadik sa bisyo, imong itudlo niya. Itudlo nimo in a loving way. Imo siyang hisgutan sa una dong, sa una day, wa gid mi cellphone, wa gani mi radyo. Gusto unta mi magduwa og kanang ang dakpanay, batulata, pero badlongon mi kay pasag-ubon mi tubig, pasilhigon mi, pagunahon mi sa uma, pakargahon mi anang mga kumpay, papangahoyon mi. And para unsa man to ma? Para sa mga hayop, para na ay magamit sa pagbaligya to, nami kwarta, makakwarta na mi katabang sa kalisod sa pamilya. Ana. Ay, may na lang na. Ni siya kanideng amo ma. Scatter man eh. Isa man na, scatter na kita ana dong. Guba na gid atong kinabuhi. Gasto pa nas kwarta, gasto pas oras, daot pang inyong lawas ana, kay kuwang na mustog. Daghan kay nag, mahal kay na, expensive kayo ang inyong bisyo. Ana. Og maminaw, aw di mayo. Ako bitang papas una, high school pa mi, akong maguwang og ako sugod na mamig tabako. Kay si papa manabako maglumboy, sigarilyo, si mama sad manabako sag tinustos. Nasakpan ming papa, tago-tago pa mi ato, nasakpan man mi, tawag des papa namo. Wa gyud mga saba. Yun siya, sugod na demo panabako. Ah, doko-doko. Ingon des papa, "Ako og si mama ninyo naadik na mi aning tabako kay dugay na mi ani, makaadik man gud ni," ingos papa nya. "Gasto sad sa atong kalisod, di na gid unta ni angay, pero naadik naman mi. Kamo wa pa man mo maadik nya sa atong kalisod, unsa man, magpaadik mo, inyo na lang ng desisyon, pero mas maayo untag dili na lang mo magmusod aning bisyuhan." Ah, ako undang dayon ko. Sukad ato na jud ko mo sigarilyo. Og kaming upat kalaki hasta ang among kamagwangang babae hantod karon wa gyud na nigarilyo, wa gyud na nabako. Ambot wa ba kay ni suyop. Basta wa ko kay bao kay unsa ko magsunod-sunod nila, pero nagalagad mamig simbahan. Ang maayong balita nga ikahatag sa ginikanan, ayaw gyud ingna inyong anak nga yawa ka, piste ka, hain ka, kamaliwat, liwat na nimo. Naong palang ana, liwat na nimo. Lahi lang ang ilang sitwasyon karon. Mao na ipaambit ang mayong balita. Mao na si Santo Niño. Mao na ang iyang gugma nga nahimo siyang bato balani sa gugma. Ang ikatulong gustos Ginoo nga atong buhaton dinhi sa kalibutan, ang pagpapahawa og yawa. Ang yawa dili na mupahawa kay di man na siya mamatay. So unsa man nato pagpapahawa ang yawa? Pinaagi sa atong pagsunod sa sugo sa Ginoo bisan pag masakitan na ta. Bisag sakit na ba, sunod ta sugo sa Ginoo. Lingay mong tupad. Ingna gisakitan na kag palit og slot. Ingna nagisakitan na kag palit anang slot. Gisakitan na mo o wa pa? Wala pa, no? Oh, sa ato pa, wala pa mo kasunod sa sugo sa Ginoo. Kay ang 12 ka apostolis nangamatay to, martyrdom kasagaran. Nya kining ato dinhi isip pagtabang sa katilingban, maayong balita man ang slot. Kada ninyo palit og slot, naghatag mo maayong balita sa ato dinhing katilingban. Nya unsa may mahitabo? Malipay ta, malipay ang Ginoo, malipay si Santo Niño, malipay si San Vicente Ferrer kay nagpadayon man ni sila pag-atiman sa ato dinhing simbahan. Sakit usahay ang paghatag. No. Pero di man kay nasakit. SBF dag para ibayad sa kumbinto. Pila na niya itong? Tag 500 pesos. Napatay 10,781 ka slots. Oh, na. Palit mo karon. Tag 500 ra. Unya ang atong SNHG napay 15,697 kabuok slot available, 100 pesos. So totalon ang duha 600. Na, kuan na sakit na din na nga mo bi mo mo give up kag 600 pesos karong panahon sa nobinaryo ni kuan ni sani Santo Niño. Sakit na o dili? Depende sa imong kahimtang. Ug naa kay sweldo, di gina sakit. Pero wa kay hapit gikaon, sakit kayo. Pero og andam kang magpasakit, okay mo na nga dinhi karon doon ako'y bag-ong challenge panahon aning nobinaryo ni Santo Niño. Unsa to'y akong challenge sa pagpamalit og slot? Na ay minimum, na ay maximum, na asay extreme. Unsa may minimum? Nga kada adlaw aning 9 ka nobinaryo mopalit kag usa ka slot nga is in HG. So tag 100 kada adlaw, 900 900 ang imong gastuhon sud sa 9 ka adlaw. Okay mo ana? Dili. Minimum ra na. Nya unsa may maximum? Nga iapil sad nimo og 9 ka adlaw ang SBF dag nga tag 500,000. So pasabot 9 days times 600. Pila man na? 5,400. Ana, mao na siya gitawag og maximum. Ang extreme, butangan nimo og duha ka challenge. Ang SBF dag na may 16 slot challenge nga 8,000, unya ang ato sang SNHG na aman say challenge nga 2,500. Pila man ang total ana? 10,500 plus 5,400, pila tanan? Di na mo kabaw mo kwenta. 15,900. Pwede na nahimo ang 16,000. Mauna na siya gitawag og extreme. Ang mohimo ana, doon na sad mo'y extreme graces. O niya, arisan mo sa maximum, maximum graces. Arisan mo sa minimum, minimum graces. Unsa may gusto ninyo nga grasya, minimum or extreme? Eh, manindog na tayo.